Okay, maing mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, maing mudto world, maing mudto universe. Ani na punta mga galan ini atong tulumanon sa kahanginan si on a Cathy Cases on Air. O ako lang gihapon kini mga higala inyong ubus nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Abino adlaw na usab karon nga Lunes, sa 13 na kini mga higala sa bulan sa unsa man tanong bulan na Abril. Abino mga higala no, kumusta na? 13 na ba yaron? Monday na mga higala. Ay kano, kumusta na taga Sibulan, no? Nga of course debosyon nato sa ato ang mahal nga patron dinha, ang milagruso kayo nga si Senior San Antonio de Padua, no? Senior San Antonio, mangayo minimo San Antonio nga unta magbalampuson ang amo ang reshuffling, no? Magbubudyo na akong pangayo nimo mahal nga patron nako dito sa nato dito sa Sibulan, no? San Antonio mangayo minimo nga unta magbalampuson gyud ang among reshuffling, walay mga kakulian o masugatan. Salamat kayo Senior San Antonio. Abino pang manghigala padayon ta sa ato ang mga pagtimbaya, ato day nga timbaya unog mahimudto ang atong talahorong obispo Bishop Julito B. Cortez, ang atong station manager si Father Rama Ata, ang ato apong mga kaparian Lukob Kabisayan Mindanao, akong classmate dinha sa Siquijor diha sa isla sa Siquijor, si Padre Obing Masyon og imong sab diri sa Himalalod si Padre Dami Hiramis ug ang akong classmate diri sa kining Batinggil, no, si Padre Tonton Arnaiz ug ang iyahang kauban si Padre Dodong Ruiz. Ayan, no? 13 na mahigala karong Biyernes pohon mubad-anto na ko sa Manhuyod. Ayan, no? Si karon pod si Padre Dodong pod i-install pod karong Biyernes sa buntag niya. Ako moadto na po dito sa Manhuyod kaya ako na may konsulta ko na paruko pero akong installation unya pagyud sa Pizza 20 buntag. Ayan, no? Hala, no? May munto na kanatong tanan mga higala ug arita mga higala sa ato nga CBCP News, Balitang Simbahan ni ining kamudtuhon. Pero hasa naman to nako na diara. Diara mga higala. Okay. Dapat mga higala ha. Asan mo na ako ito nabutang? Okay, mga higala, no? Ari kita sa ato ang CBCP News, Balitang Simbahano ni ining kamudtuhon. Bueno, ang ato karon nga kuan, ang ato karon nga balita kabahin kini sa CBCP News. Sabay no ang ato nga obispo si Bishop Julito B. Cortez matud pa nanihangyo nga unta atimanon gyud nato ang ato nga bato dalere mahigala, no? Bishop warns of parish loneliness, no? Of priests loneliness, and of course urges stronger care for aging clergy, no? Mo kana ang nahimong panawagan usab sa ato nga talahorong obispo dinhi sa Manhuyod dinhi talahorong obispo diri sa kining Dumaguete nga mauusab ang CBCP head sa kining kinibitaw ang head usab sa Commission on kining retired, sick and elderly priests, no? Kaya ang kuan man ang ato ang kuan din ha, ang ato ang head sa Commission on Retired, Sick and Elderly Priests mao kini si atong kaugalingong obispo, no, si Bishop Julito B. Cortez, ug mao kini ang nahimo niya karong panawagan, no, matud pa niya nga ato gyung atimanon ang atong mga kaparian ilabi na gyud katong mga retired in taon nga nag-inusara na in taon sa ilahang nahimutangan, no, although nga naa sa home for the aged pero mingaw gyud gamay kuan ba kay assignment. Balita mga higala gikan sa Vatican, Pope welcomes ceasefire in Iran, no? Sa ito pag kuan gyud gikalipay og dako sa atong talahuro nga Santo Papa ang nahitabo nga pag-issue og ceasefire sa duha ka mga
na nagkasangka nga manasod karon, no, ang US ug ang kining Iran. Mao kadto mga higala, mga balitang simbahan ni ini kabudtuhon ug padayon kita sa ato ang pagpangalagad. Okay. Naarita mga higala sa ato ang kining arita sa atong Saint of the Day. Abay no ang atong Saint of the Day, April 13. Walay lain kung dili si San Martin Ono, no, San Martin Ono. Abay no natawo kini si Saint Martin the First di adtong tuig 655. Unya na elected siya as Pope. O nahimo kini siyang usa ka Santo Papa. Unya matud pa he championed the supremacy of the Pope, doctrine of faith, and the divinity of Christ. Nya matud pa iya hagyud nga gikuanan, iya hagyud nga gipadalipdan, no, ang katungod sa Santo Papa ug ingon man usab ang pagka Dios ni Kristo. No, mo kada no si Saint Martin the First nga nahimo usab kini siya nga Santo Papa. Okay, no? So padayon ta mga higala sa atuang mga buhatonon ni ining kabudtuhon. Ug ari na ta mga higala sa atuang catechism. Okay. So doon natin mga pangutana diri mga higala, no, nga ato upad nga gi-research pud ginagmay. The reasons why Catholics believe that the Holy Mass is a sacrifice. Ngano man gyud, unsa man gyud mga rason ba nganong kitang mga Katoliko giisip man nato nga usa ka sakripisyo ang misa. No? Ang misa mga higala nahimo nga usa ka kining gitawag natong sakripisyo tungod kay number one, it is a representation, no? Representation of Christ. Kining it is a representation, or meaning present, of Christ, one definite sacrifice on the cross, not a repeated sacrifice, no? Nahimo nga ang Santos nga Misa usa ka matud pa sakripisyo tungod kay matud pa iyahang na make present. Nasa ato pa ang misa nahimong kanang gitiwag kining usa ka nato nga pagsinati, no, make present, pagsinati, pagbalik sa sakripisyo ni Kristo diha sa cross, no, one definitive sacrifice on the cross. Ato pa make present, pagsinati sa kinibitang pagsakripisyo ni Kristo diha sa cross. No muna, no, ato ba dili lang ingon kay repeated sacrifice, another sacrifice, dili. The sacrifice of the Holy Mass is not a repeated sacrifice. It is a representation of the sacrifice, meaning make present. Nga sa ato pa na sinati nato pagbalik ang gihimo niya. It is a representation of Calvary. No, sa diha niya nag-anto siya dito sa cross. Girepresentahan kini sa Santos nga Misa. It is also a representation of Christ institution of the Holy Eucharist. Ato pa gisinati nato pagbalik, make present, dili ingon nga giusob. Mao gyud na siya nga sakripisyo nga gihimo ni Kristo dito sa krus, pero ato lang make present. This is a representation, meaning make present. O matud pa, it is a new covenant. No, usa kini ka bag-ong kasabutan nga buhatan ninyo kini o aron paghinumdum kanako. Ato pa make present, pagsinati, pagbalik. Unya it is propitiatory in nature. Usa man ang propitiatory? Usa ka paagi usab pag-reconcile nato sa atong kaugalingon ngadto kang Kristo. No? Kana bang during the sacrifice of the katong original gyud nga sacrifice of the Mass, gi-make present na siya, but this time adunay mga punto nga diin atong gi-reconcile pagbalik ang atong kaugalingon ngadto kaniya. Kay propitiatory meanings
to reconcile oneself. Ato pa atong gi-reconcile pagbalik ang atong Ginoo ngadto kag Kristo. And number 4, it is the participation of the church. Ngano man, tungod kay matud pa ang simbahan, no, atong miambit kita sa sakripisyo ni Kristo dito sa cross. Kay ato ba siyang gidawat? Klaro, number 1 na atong balikon na ngano man nga usa may mga hinungdan, mga rason natong Katoliko nga gitawag man nato ang Santos Kamisa og usa ka sakripisyo. Number 1, it is a representation of Christ, one definitive sacrifice on the cross. Usa man ang gisawat og representation, make present, gisinati nato pagbalik. Sa akong ginaingon, dili ini siya usa ka repeated sacrifice, dili ingon ni nga lahi na po ng sakripisyo haron lahi po to maora ng sakripisyo katong gihimo ni Kristo pero ato lang make present. Klaro? And number 2, it is a representation of Christ in the Calvary, in the Last Supper, in the making of the new covenant, in a reconciliatory manner, and of course it is a participation of the church that brought to Christ's kining gitawag nato og offering. Klaro ha? So na ha? So dili nato ni sabagay kini mga laing relihiyon ani manghigala, dili gyud sila motoo. Kay in the first place wala man sila lagi makasabot gyud. Kay ngano man wala man sila lagi matudlo kay ngano man wala man sila connection sa mga apostoles. The only connection that they have to the apostles is the Bible. Pero ingon nga doon na pa sila lain nga pagtulunan nga nadawat nila sa mga apostoles, wala na because dili man sila connected nila. Sa ato pa na mga higala kini ang ilahang connection sa mga apostoles tungod ra gyud sa mga documents. Pero kita dili. Nahimo kitang connected sa mga apostoles tungod kay doon naman kita gitawag nato og kanabitang gitawag og inherited, no, kanabitang kuan ba kanang gitawag nato og katungod nga napasa-pasa, no, nga napasa-pasa gikan sa una nga Santo Papa paingon sa mga bag-ong Santo Papa hangtod karon ika-267 Pope. No? So doon na kita gitawag sa in English og apostolic tradition. Kay tungod kay doon naman kita gitawag na to connection sa mga apostoles. Ang mga laing relihiyon, wala dyan na sila. Nga naman, tungod kay Bible naman lagi niya ang Bible, although nga complete na siya, pero doon na yung mga teachings coming from the apostles nga wala din ha. Wala gitawag na to sa in English og didache or kanang gitawag na to sa in English og mga teachings nga wala masulat. Although it is being taught, but it is only by word of mouth. By word of mouth. No? Bino din nila sa takutob ha, mga igala ha, kay medyo ulo apiki taro gamay tungod lagi kadaghang andam pata. Ang dagdagan magukog project nga gipangtiwas para pero kumularga mo na nga nabisi-bisi ko gamay ha, gapak apa punta nang hipos pa. So man nga medyo limited kay nga atong oras. Pero nevertheless, ipaningkamutan na gyud gihapon ako nga makapakita ra gyud ninyo kada adlaw dinhi sa ato ang programa kining Catechesis on Air. Daghang salamat og maayong mudto Pilipinas.